manloloko. Sender Rika. May gabi, Lirik. May gabi isa. Hi, call me Rika. Not my real name. I would like to share my story sa mga LDR diha. Sa una nya karon happy together nasa isang tiil. Nindot kayo no? Practicals no? Kaya kasi introduction ba sa mga LDR ko na diha nga awit basta ba? Happy na karon ba? Happy together sa iisang bubong. No? Together sa iisang tiil. Okay, magdunga naman sila. Sige naman sila. Saray tiil. Joke ha. Goodbye sila girls. Alright, padayon ta. Way back 2015. Tsada ka English na girls. Joke na girls. Way back 2015. Some stranger nakig-friend request. But I admit it, most of us mag-stalk sa before i-confirm. So, gitanaw na ko iyang profile. Pak. Napay pak, girls. Pak, si Mante. Lamion o dating. So, walay pagduha-duha. Gi-accept. Tsada siyempre, lamion God, why doon? David, marching katawa mga girls, ha? So, padayon ta. So, ni-chat siya. Pasalamat nga gi-accept. The way siya mo chat, ganahan ko kay formal. Also na ay unod iyang mga chat. Nga ganahan jud ta mo reply. Nangutana siya asa ko dapit sa city gaabang. Mas nitaas among chat kay same ramig lugar gipuy-an. But siya former na niya nga boarding house. Kung baga kay ni sampa naman siya sa barko ato. I found out taga-probinsya sad siya. Nalingaw jud ko niya the way siya makig-chat. But si man lagi. Nawala ang signal pagpila ka days. At dan pag weeks, month. So naputol among chat-chat. Fast forward ka 2016, I decided to stop working og mobalik sa pag-eskwela. Kaysa tinuod lang, murar ako gadua-dua sa akong trabaho. Mangayo pa sa papa og mahutdan og kwarta. Uy, noon sa na nakitrabaho good ani good sender nangayo pa. De na magit sa inana no. Tuan sad siguro kanang medyo kapos. kapos maka mahutdan ka usay ba kay di man sa nato malikayan kani manggong nanaputay trabaho good kay once natay kwarta no nga natay makita mga pagkaon lang ba lami pa biya kay palit-palit niya. Antod sa maanad ka halos ka adlaw-adlaw na sa hurot kwarta. Dijak ra good bye sa tagor sa para ko ni masindera. Pero seryoso na mo ang story. Alright. So I went home sa among probinsya. Nag-summer class. Ni-chat na sad akong seaman. Bored siguro atong panahon na. Nangumusta ni reply pod ko. Wala na po. Naminaw sa akong instructor. Kay nalingaw na ko with kilig-kilig nga brrrr. Inana. Di na kawan na di. Mabagsak ka ato di ani. Mabagsak na kani nga panahon. Gors, sinder kay
Paano man kilig-kilig na kada. Kung waka pangutan na si mong professor ba nga okay ra kadiha day. Wapa ka. Unsa man na kay answer. Joke ra. Gorsan, good vibes ra. Alright, try yun. Makabantay ko nga naa na siya signal kay mo like na sa akong mga post. So ako sad magsigi post para mo react siya, papansin kayo. Ay nana rin. Ano, we know. Bitaw no, inali no, nya post nya. Pansin no ayo kaya suwayan ta na be. Para sa mga naminaw no, sa mga lucky no, sa mga lucky nga atong viewer no. Timane niya mag-post ganun ba niya. Sige mag-react niya. Dikilig na na. Basin dikilig na na. Ay ganahan din siya na ako niya. Heart react, care react. Mo na bago karon care. Ug ayaw lang po tong sa to tong katawa palang katawaan mo yung post. Maingon siguro madugay. Sige ra mo siya katawa. Di pa. Pero okay ra man sa si katawa nga react no. Kay aron ignon nga happy kay siya ba nga kada post nimo bisag way katawaan nan lang ngisi gid ba dako mo na sakto no. Dili lang heart no. Sada kaya. Alright, padayon ta girls. Ay nice pandi girls. Alright. One day final na sa NBA. Ug sa dihang ga profile ko anang frame nga naay Stephen Curry. Tinud-anay big fan jud ko ni Baby Curry. So na-react siya, message dayon siya nga, hello, hula, kumusta? Curry day ka? Pinahugot mo ni? Curry day ka? Bakit? Yan nataga. Joke ra sa good vibes ra. Pero imo tanggi ignanan na nga bakit? Kasi favorite ko yung chicken curry. De joke ra, good vibes ra. Alright, para ito girls. Ni-reply dayon ko nga oo, ganahan kayo ko anak niya. Ug sa dihang giingnan ko bati man na si Curry. Mas nindot si LeBron James. Nag-Curry ra ka kay gwapo. Didto gasugod among debate. Naabot pa sa pusta anay. Nagrokuyaw kay no? Dire kinsa ka kang LeBron ka ang Curry. Aray ko gorilla ko sa timulayat. Oray na naman no? Ara ang Curry ako lot ng buhok naman. Debate na sila. Di pusta na itaw. Kay kinsa yung pusta nimo? Pusta na ako niya kong mama o pusta sa na ako kong papa. De, joke ra karasa. Joke ra sendera. Goodbye sir. Alright, padayon. Alright. By the way, nauli na di ay siyag Pinas. So, stay siya sa probinsya nila. Magsiginig chat. Pero never nasulod sa among huna-huna nga mag-meet. Also, tag 2 months rapod iyang tambay sampadayon. By the way, before edit sa girls, unsay sampa? Isampa ka, murag na no, sampa no. Abi na pud ka larga dayon. Kuan ra ba kanang basic ra kaya kung Bisaya no. Kani murag law may sampa. Unsay sampa? Sampahan ta karon. Joke ra girls. Pero kabaw gyud sampa yun. Alright, padayon. Busy siya, busy ko. Adtan pagpila ka buwan usa mig chat. Year 2016 I decided nga muhunong sa pag-eskwela ug mularga somewhere in Europe. Tsada kay mga girls. Europe ha, Europe. Ang Europe girls, kato manang ko kato manang naay mga sa toy kato kung may bawaan di sa Europe tong mga sana nga kuan di mga basta basta naay everlasting vibrate niya. Pray nana ba. Alright, try ta girls. Kuhaon ko sa akong auntie. I grab
the opportunity kay panagsara. Also, lisod sudlon ang Europe. Oh, sakto mga gors. Ay, lisod yun sudlon ang Europe niya. Pinakadakko na sila sa currency, no? Mawin na? Sakto ba? Sakto ba sila currency, no? Ang Europe, no? Kadiyot sa gors, ha? Na may sabal sa kumpananaw, no? Umusan, eh. Alright! Moto, no? Lisod ko ng sudlon ang Europe. One day, ni-chat siya. Totally, na-shock siya. Nga ni abroad nako. Nikalit siya panawag for the first time. Sa kadugay na mo chat-chat. Nangamusta? Nangamusta nako. Nangamusta ako parting ulawa. Tapos awkward sad kayo. Maong ni anak ko niya. Matug nako. Nidool akong auntie, nangutana o kinsay ang nanawag. Close man mi sa akong auntie, so ni-share ko niya. Nang hambog ko nga lucky na ko te. May tsada. Alright. Sima ni siya. Taga Sibura pod. Dugay na mi ga chat-chat ani niya. Sukad atong nanawag siya dito nga mas nagkasuod mi magsige na siya tawag. One time nibiyahe sila Morocco. Almost 2 weeks silang naa sa pair. 1 hour na lang among gap. Advance siya na ko. After sa akong work, manawag jud na siya kay nahumanasad siya sa iyang duty dito. Mas na ila jud na mo ang usag-usa nga halos tag 2 hours among video call. Kalas kaayog data sa with matching katawa. Katawa. Alright, kanikikilig yun siya dari mga girls na. Padayon ta girls. Hilig di ay siya gitar. Nikalit man na siya kanta anang Love Me For What I Am. Oh, tsada kayo, no? Kani mga inani, no? Kay once nga nage i-kuan sa ilahang story ba? Mga kanta ba? Mga title sa kanta ba? Meaningful yun kayo ni sa ilahan, no? Bisag sa tuwa. Tananay, ako gani, meaningful. Basta maura na. Alright. Pang babae kaayo nga kanta. Misamot ko ka in love niya. Tsada kay in love na siya girls. Nga kay ganahan kaayo ko atong kanta ha. Wala sad ko ga expect usa ka lalaki mo kanta ana. One night nikalit siya ka serious. Him nganong wala man taga kita sa panahong naapata sa Pinas. Karon layo na kaayo ka. Lisod sad aning layo kaayo ka. Ni magkita lang niya ta puhon og makabakasyon ko. Ningon sa nanlaki goros nga lisod kay mauli ka wala ko. Mauli ko, wala ka. Oy, tsada kaya. Pagpagkilig. Kilig-kilig sa nani na. Kanang simple kan ba? Simple words ba? Pero kanang ma-inlove na ano, doot tenis dogan. Bitaw no, may nga nga. Di ko ganahan mo uli nga. Wala ka. Di ko ganahan mo uli nga. Wala ka. Oy, nga. Aun sa ba ni? Kanang di ka, bati kayo, muli ka nga, wala ko. Nga, di sa ko ganahan muli nga, wala ka. Tsada kayo na, love story, no? Kay, kung si tawagan niya, kanang, basta karang, doot kay sa dughan ba, basta, in love mo sa sag-usa. Alright, friend, girls. Ningon si girls. Pak, tura. Pak. Nahilong ko. Nasakitan ko kay gugmahan na kayo ko niya. Bisag sa chat lang ni. Nakaanap
ko basin friends lang yun mi ani kutob. Walay chance nga magka kami. Murag nadawat na lang nako nga friends mi. Basta magsige lang mig chat. Okay ra nako. So, mana sila sa Morocco. Travel na sad sila para Africa. According to him, 10 days daw ang biyahe. Naguol ko kay buntag hangtod gabi among chat for 2 weeks. Naanad ko nga manawag siya per me after work. Gisulit na ko ang gamayng oras nga naapas siya'y signal maskin wala na ko'y tulog. Bitaw no mga gors no, kaning gugmaan ang kalab na kay wa na kay pakti sa oras kay matod pa sa panultihon sa uban nga when I'm with you the time will stop. Oh, tada kay no, the time will stop ticking, the clock will stop ticking, the time will stop running. Ay, nana ba no? Kuya okay no? Alright, patayin ta. Kana ganing mga 10 minutes na lang before mawala iyang signal. Nya ni kalit siyag chat og I love you. Uy! What the? What the earth? I love you. I love you. Kilig-kiligon sa tanin na yun. Pero hapdos miss kong mata gors. Alright, padayon ta mga gors. Grabing kuratan ako. Ni syagit ko sa kalipay o kakilig. Nya hapit naman gyud mawala ang signal. Ni I love you more. Dayon ko. Ay, no? I love you more. Kaya i-reply mga gors. Oras-oras yung gugma na say. Usa ka person, mababae magmalaki. Tsada kayo, no? I love you more. Kung Bisaya pa, gigugma tikag kurot. Ay, kadaghan, no? Murag mo, wala, no? Alright, padayon ta, gors. Goodbye, sir ta, kay basin sunod, magka-signal siya. Dili na mo I love you. Mo I love you og balik. Time pa kadit sa gorsa kay nawa man nga kong kuan ay nonsa naman taon ni ay ano man ni ay sa man tungod ni sa uwan. Alright, kadit sa gorsa kay akong i-play balik ang kuang live stream diri kay di na ako makita. Tara day. Alright. Amo ta na ningon siya nga. Nga basin sunod sunod ko no, sunod magka-signal siya, dili na mo I love you og balik. Tsada no? Alright, after pag-reply na ko, nanawag siya dayon kay mga 3 minutes na lang nga naa siya'y signal. Iyang gisure og kami nabadjud. Awkward kaayo as in mixed emotion. Pero nawala gyud akong duka atong panahona. Bitaw no, siyempre mo yung duka nimo alangan love nimo nya giigna. Gitawagan gyud ba? Special kayo kana, gorsa. Bitaw no, tawagan kaya 3 minutes na lang mawa iyang kuan. Mura ra pud ni kanang ay basta. Alright, padayon ta, girls. Pero dili lalim nga maoy pagkauyab ninyo. Pero 10 days sad mong walay communication. Grabe kamingaw nga ambot. Fast forward ta, naabot na sila Africa. Lipay kayo ko kay gimingaw jud ko niya. Also siya pot gimingaw na ko. Charot charot ka na mga girls. Nag-change ko sa akong FB from single to in relationship. Ay, kaya kayo na. Indot
okay na iya gigi ka. Pasensya na girls ha. Sincere ni Sindera. Good vibes ra ta pero gikilig pud mi dire. Wag gikilig siguro niya ta mga pana viewers ko na okay. Ikaw daw igna in love you. Ay naunsa. Oh, mo to no mga girls. I-change niya ang iyang FB status from single to in relationship. Alright, daghang na intriga kay pila ko ka years nga single. Pakibawon nila nga si man akong uyab. Daghang negative comments akong nadawat. Like, si man loloko daw. Every report, every place, replace. Ano rin, no? Every report. Yeah, every place, replace. Alright. Good vibes na. Alright. Daghan daw og babae. Og gibinuangan ra daw ko. Nasakitan ko sa ilang mga gipang istorya. But I know, dili ingon ana akong uyab, salig ko niya. Siyempre, salig ka niya, girls na. Pero di man nato na may bawaan pagod sa katao kung, basta. Di mo na may bawaan kung, di na may bawaan, magkadugay mo na mo sa isang bubong. Mailhan na mo na, magiging mga changes. Chada. Alright, fast forward ta. Nauli na siya Pinas. July, ga-review siya. Gusto na gyud mi nga magkakita anak ko niya makapaabot kag February. Basin mo bakasyon ko. Ana iyang tubag duha-duha kay kanang mga panahona hurot na iyang kwarta ana. So, anak ko, okay, 2020 na lang, kita, after pila ka months, ibong ko, wala naman siya ga-review. Uy, by the way, girls, fresh pa manay ni girls. Girls, awa, 2020, bago pa na kayo nga story, no? Naunsa. O no, 2020, so anak ko, okay, 2020 na lang ta magkita, after pila ka months. Oh? 2020, no? Fresh pa kayo. Alright, try ta, girls. Dili na ito may bawaan ang mga salarin. Alright! Iingnan ko niya nga paabuton na lang daw ko niya. Parting lipayan ako kay magkita nami. But sadly, akong visa wala pa na-approve. So I'm not allowed to leave the country. Ningo na pod ko niya May. Okay ra? Madapa anang panahona. Basin na ana akong visa ana. Ignan ko niya na basin dili na siya makapaabot. Kay daghan siya gastuan. Especially sa iyang pamilya. Dili na madalag tambay. But later on, nikalit siya ingon nga paabuton tika maskin unsa pa ng buwan na ka mauli. Bahalag maglisod ko dire. Tada kagikilig na ni kuwana ni no? Gikilig na ni ang kuwana ni no? Cinderella. I'm with you. We're with you. Gors, Cinder, Rika. Alright, tryin ta, Gors. Murag na konsensya ko kay never biya siya nag-standby og dugay. Kay makasakay ra siya dayon og barko. Pero naabtan siya tuig kapin pinaabot na ko. I decided nga tuhaon na lang na ko siya. Paanhion diri for good. Kay mahadlok na sad ko mamarko siya. Kay naatol daghang balita about sa mga seaman na nawala or ang barko na ay nisaka pirata. Precisely correct, Nugget.
Nagi tinuod yun na gors. Nagi musaka, nagi mga pirata. Pero ang seaman nga nawa, kana na po na balita na tinuod po na, pero katong nawa niya. Nawa na itong paramdam. Naday today, pero naasulahin balay. Ano, joke ra sa joke ra. Goodbye sir ta. Alright, Ryan gors. I promised to him nga inigawas sa akong visa. Kuhaon ako siya. June 2019, I got my visa. Also, that month, right away, i-asikaso na mo ang mga papers needed, like invitation letter. July 2019, na-approve iyang tourist visa. Before siya nilupad dire, nag-stay sa siya sa akong pamilya for almost 1 month. Even if stranger pod siya sa akong pamilya, pero pinangga tayo siya with marching katawag. So, kilig pinangga po kayo sa family na. Nindot tayo na ni panggaon po kayo sa family sa babae na. Alright, joke lang sa akin. Padayon tagors, alright. By the way, naka-adto na di ay siya sa amo pag birthday na ko last 2016. Maskin layo, maskin wala siya kaila dito, ug maskin wala ko dito, nangusog siya ato. Dito ni samot akong gugma niya. Rabi, no? Kung kayong lucky ba, dedicated kayo ba, no? Morning, dedicated kayong kaglingon through that girl, no? Through that woman, no? Namarakinan na ba, no? Buhaton yun balag, wala to siya good nga nagpakita yun siya interest, no? Tsada kayo, no? Ay, si katawa, course. Di, pakakir. Dito, no? Nagpakita yun siya interest ba, kay dili na lang nagot sa gawas ang katong babae, ang sender niya. Although LDR sila, yato gid niya ni attend gid sa birthday party. Mao na lagi na birthday party. Birthday sa pamilya sa babae. Ano? Paano kay ba dedicated niya? Nagpakita siya interest nga. Tinud-anay yun ang iyang gugma. Nagkilig-kilig na niyang pananino. Pero by the way mga gors, no? Di na siya kuhan kanang bag-o. Bakit? Fresh kini, oh? Na 2019, 2018, nya 2020. Asa mo na? Fresh pa ni siya nga story. So, bago pag ininahitabo. Alright, hindi time. Alright, padayon ta gors. August 2019. Finally, nagkita nami. As in, lami kayo sa feeling nga after 1 year kapin nga LDR, nagkita nami. But before siya naabot, grabe, halos wala na ko'y tulog sa ako ka-excited. Grabe, di siyempre ma-excite ka. Pila daw mo katuig nga kuano, LDR niya. Karon nagkita na mo, ma-excite ba yung ka mga gors? Alright, mo to na, padayon ta. Pag-abot niya, halos kaambakon ko sa kalipay. With marching katawa, gors, kiligay. Do tay nanay, no? Na yung paabot niya, lipay kay nimo ba? No? Lami kay sa feeling mga gors niya. Nabitaw ka na, nagpaabot nimo niya. Ang smile sa kapaabot nimo, taman bitaw, dris dunggan na, bahala na maabot na sa agtang niyang katawa. Bitaw, no? Makataba sa puso ba nga ba? Ikaw, dili ka. No, dili na ka kailangan nga sanay ata. Wala kay negative thoughts dayon mahatag niya ba kay palipayan gyud sa reverend na basta. Alright, padayon ta. Daghang na shock friends sa akong bana. Especially iyang workmates nga naabot siya diri. Iundang na siya sa pagkasiman. We got married here. Wow, dali asara. Nauyaw.
di, di minyo di sila bana mo di but ni bungko mga gurs. Ni bungko ba kay bana may giingon pero la minyo di sila gurs. Sa minyo na gid ay. Grabe nunduta sila love story no. LDR pero ha. Tatag ng loob, tatag ng puso yan mga gurs. Nandyan ang totoo. Rainana, alright pa rin ta. We got married here. Di ba dali ra kayo? Pagkita, kasal na yun. Wala na idaghang kuti. O, unsa pa, real quick. Unsa pa idugayan na. You love me na. Love me, love you. Rainana ba? Di ba? Joke ra karsa, joke ra sendera. Marag na ba? Saman, sure na yun ka na ko. Paglaro ba? Sige, minyo na ta. Di, why nagay, kwan ba? Saman, ang padugayon, ang inyong pamilya. Di ba? May mo naman mag-family. Mag-create naman mag-family. So, ay inyo ang kwan, paligunon inyong family. Dili na, siyempre, na, aside, sana, sod sa family, na agad ang center sa ato ang kinabuhi no ang Ginoo. Alright, tada kayo. Alright, padayon ta. Lami kayo sa feeling nga uyog na nimo permi imong kinigugma. Kinigan na niyo. Tija sendera sensagar. Goodbye serta. Alright, padayon ta. Naay mo hatod padung trabaho, naay mo andam og kaon, manglaba, manglimpyo og maggrocery. Kanang inig uli nimo, wala na kay buhaton, naanay kaon sa lamisa, pero itlog pod rapod lagi ang sudan, kay dili niya talent ang magluto malamian. Gors, ay pili. Ako man ay agi man ko ni sa na gors. Nani masagko, sinder, nani sagko, mukuan masagko. Siyempre no, kung gugmaan yun ka sa tao no, bahala pa nagkuan. Lutuan yun nimo. Siyempre for you my love. Sana kayo. I will do everything. Unsa man labhan ko na imuhang kuan diha, mga bulingon diha. Oray na wala. Sige ako rin labadiri. Bisag magtrabaho pa ka, magtrabaho pero nabali sa gors kay ang laki naman yun ng laban naman yun na pundos balay. Joke ra sa doctor sinder ako nabati karon good vibes ra ta pero sa to mga viewers na we all know that unsa nimo gipakilig sa imong story. Alright, mo to no, talent ang magluto malamian dili day ka mao kayo muluto ang laki. Siyempre laki man. Pero na ba laki ka mamuluto Ako gors, kamao ko muluto hotdog. Joke ra gors. Alright, pero kabawi ka muluto. Ay nansara. Pakik gors ay. Joke ra. Good vibes. Alright, PS. Nagpaabot na po di ay siya sa iyang work visa. Mag-grant among ga full-time husband pa siya na ko ron. Ay, full-time husband, no? At least ba, supportado kay kaniya. Han, love, gang, langga, habi, honey, ready na pagkaon, kablaka langga. Ano? Giandaman tiga og pinakalami nimong sudan, pinakapaborito nimo. Itlog sunny side up. Joke ra. Alright, friends, ha? No more video calls nga halos mabuntagan. No more pulaw tungod sa time gap. No more LDR. And we are strong that we survive the distance. Unsa na kanta na the distance usa to makanta. Alright, padayon. Dili tanang siman manloloko. Dili tanang manloloko siman. Charot kay na pagpakigor sa sig katawa di ay ganiya kasi katawa na. Dito no, dili tanan siman manloloko. Dili pud tanan manloloko siman. Bitaw, dili raman siman ang manloloko. Naran po na
dagan man sa mga loko-loko na bisag og dili siman. Bitaw tinuod ay na. Alright, try the girls. My advice, especially sa LDR, diha, trust your partner. Ayaw paminaw sa laing tao. Precisely correct. Tumpak, Cinder. Oh, di ba? Di, sakto eh. Better to trust the person you love than to trust the other. Oh, di ba? Mas mayo gyud nga mo trust ka ato gyud sa imo kuan ay naunsa. Uli, dito lang ka maminaw sa imo mga kaila. Ayo, imo man ang Paris ato kaniya minaw. Oh, bala lagong makinaunsa. Di, mo na tinuod girls, mo na tinuod nga gugma. Bahala pag kay bawo na ka nga you know. Kay bawo na ka unsa sayop. Oh, sa mga inana ko dito na sayop na buhat pero as long dito gyapon ka. Dito basta dito. Dito yung kaniya minaw kay imo man na siyang kuan, imo man na siyang Paris. Daghang salamat nimo reader lyric. God bless ug maara ka. Ay pakpakan girls. Ato ang title ay Siman Loloko pero dili siya Siman Loloko. Di ba? Siman Loloko ang title pero unsa to matod pa niya? Dili tanang siman manloloko. Dili tanang manloloko ay siman. Di ba? Sakto no? Daghan may loko-loko bisag dili siman god na unsa man ta. Dagay loko-loko yan. So mo to ang story for tonight. Daghang salamat o God bless ninyo Cinder Rica. Daghang salamat sa pag-send mo sa imong story. God bless sa inyo ang family. More blessings to come and happily ever after. Happy married. Ay! Tsada kayo! Right, pagpagkara to girls. Di ba? Sakto yung gingon. Di na sa kuan sad. At least mas nisalig siya mga thoughts ba to sa person nga iyahag yung gihigong ba. Aray! Kilig-kilig kay lifestyle, no? Kaya isa ka ng long distance ang ilang relasyon for 1 year, ha? Pero, grabe katatag na. Nahimo yung nabana na gini. Nindote na, no? Alright, mo to atong story sa katong wala nakaabot. Don't worry, just subscribe in my YouTube channel, Lyric TV. Narito tanan mga story. Katong natoy taas kay dito nga story nga by chapter kay by ang sender by by L Pilingiro. Narito tanan girls, subscribe lang. Para also don't forget to hit the notification bell para ma-update mo nga na sa bag-ong i-upload nga story. By the way, dili lang ni mga love story. Taran story dawaton tani. And sa atong next episode is pinamungahan. Di ba? Mo na ang title mga gors, pinamungahan. Feel lang nako kay pilingon man ko. Di feel lang nako, joke na gors. Feel lang nako. Horror ni siya nga story. Ayan yung kaagi. Murag haunted house man siguro to na. De, ako lang niya i-check kay base niya sayop ko. Pero para nako murag horror gyud ni. Horror gyud siguro ni ay be asa na. Sa din ni. Horror ba ni? Basta murag inana lagi horror. Walang kay nako nabasa tarong na pero murag horror gyud siguro ni kay ang title lang daano, pinamungahan, lugar man siya or love story ba siya? Right na ba, di ba? Love story ba siya or horror? Alright! Mga to no, daghan salamat sa tong viewers. Taga tong pakpak o shoutout sa tanan na tong viewers for tonight. Mga tong story, si man loloko pero dili man loko. Mo na siya, no? Mo na ikuan nga. Dagay si man nga dili man loloko. Dagan po'y si man, na po'y manloloko pero dili si man, di ba? Sakto yung gingon.